Dili ka? Wala. Mau dengan tae. Kau kita tae no? Bawang tae oi. Mau ng tae. Na, udah ko ka ng ilaw. Ngilaw ka ba? Nga ba ang tae? Nangilaw tae. Ano nang bawa man lang yung tae? Pag malibag, kinanglan, di tarong gilo no. Kay malibag ka, malibag ka. Tarong ko ng bason mo, butang safeguard, di mo lubot, humot man. Di na ka may bawaan nga, kuhan, nalibang. Manso na hindi mo tarangon ba, kay siyempre, nalibag ka, nigawas ni mo yun, bawag tayo, oy! Kaya siyempre, hindi ka CR. Shout out, ano yung mga fans? Shout out ba? Hindi na ba shout out? Na, di ka mo shout out, ipada ka na stalk eh. Saan, mo shout out ka, ipada ka stalk eh. Kani guys, ipada ka stalk eh, kay di man mo shout out. Saan? Nanawagan na may sa igsoon. Ito yung mga igsoon sa Manila, nanawagan ni mo. Na makay Facebook na wa? Na kay Facebook. Gi-post, bisan ka to. Asa? Sa Facebook. Na, niingon yung magsuon nga, kung kinsa to nakailan ni Adring Ampado, palihog lang. Isod ko ng sako. Na, bakit ingon ito nga isod ko ng sako. Wah, dyan yung bata Minus dun eh. Ha, mag-inom ta? Inom ta na? Inom nun. So, this one. Okay. Inom ta? Saan? Isa lang mahubog. Di ka masugot? Di mo sugot nga mag-inom ng silver swan. Aslo mo ko lang dyan now. Chat out sadya, yung pants ba? Babay ba yung pants? Tangam, takang pants. Nah, bata. Muna, igso ni Boy Tapang. Igso, bisa mo. Boy Tapang. Kani guys, sawa pa kailan mo is Boy Talawan. Ang magawa nga ni Boy Tapang. Na. Ayusay. Ano? Wala artista na, ano? Pag nirekista sa. Tagilid. Yung magtagilid, artista dyan mo, ano? Tagilid. Tagilid. Murag Max Alvarado. Gilid. Ano? Joko Diaz. Basta. Kuya, may kagbuhok. Wala man nag-ipo sila Syria. Sa man itong plano ron? Magtungit So ang plano ron guys, magtungit mi. Master na magtungit. Buinas sa tungit ni. Sa man? Tungit. Ay bata, minus din yung bata. Na. Pero puro alas tanan. Puro alas lagi. Na, nag-ingon mo sa kunsawan, alas tanan magawas ba? Viking. Sus ni bata. Gila ta? Lakaw ng Joker. Saw ng braha ng Joker ng hawa man. Balik dre kay tungit pa ta. Balik. Makita mo ani guys sa baraha na mo ani sa. Mag ng Joker wa. Mura may Joker nga di ka mo makatawa. Smile. Yawa ni mata. Sa nakagraduaran? Grade 3? Unsa sunod sa grade 3? Ayun na. Balik grade 2. Unsa sunod sa grade 3? Nawa kasabot sunod sa grade 3. Isa'y maestra na pabalik ka tao ni grade 2. Nawa kasabot sunod sa grade 3. Kuto ba siguro ka grade 3? Hindi na ka pwede mag grade 4. No? Gusto may plano niyo guman na mag-eskwela? Yun kaya, di ka mag-eskwela, mag-uling ka. Di oy. Gusto may plano, di naman. Itay, pwede siya ka mag-pulis.
Ang ayan ka pulis. Barog, kahit. Ang ayan na pulis kaya na agbuhok. Ana, barog. Barog di pulis. Ug may pulis ni delikado ni. Di ni mo agi SPO1, SPO2, SPO3 di mo agi. Diretso ni SPO10. Yung pants ba? Babay yung pants. Babay. Saan man mo yung pants? Ginawa high pants. Ginawa high pants. Kamera dyan na high pants. Di ka mata. Mo nang mawas dyan guys, may high pants kaya isang now, hindi man pants. Master man na, master. Secreto ng mga gwapo. Gwapo nila. Gwapo, muras ba no? James Red. Katungwa pa na pas mo na James Red. James Red na. Ano yan, gano'n ta? Katong binang agwa na. Wala siya. Siga.